Hello guys, mangumpay ta sa kanding guys. Aw, ako ra day guys eh. Bilin lang mo. Ay guys, ang mga kanding guys, wala mangod si mama. Kunang mangumpay ko. Ako may mangumpay karon guys. Lapok pa jud kayo. Okay. Guys, mangumpay ta guys. Okay ra ba niya akong attire guys? Oh my gosh! Wow! Ato ko sa opisina. Lapo ka sa mua guys eh. Kusuking uwan gahapon. Wow. Thousand years later. So guys, mana kong panguha guys. Dali raman guys. Kanding ra. Okay. Check. Okay. Basta mga buutan guys, nani gini. No, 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 no. Kinabuhi sa bukid. Oh, nagminatay na yung kanding guys. Kadungog mo. Oh, nanas papa. Nabot si papa. Nabot si papa. Okay guys,